Karon nga misod na ang Christmas season, waog tuon na unya ang imbitasyon sa pagpangaon uban sa atong pamilya o mga higala. Mga kapuso, Ses, so sa may mga paborito ninyong banding? Daghan man, uy. Daghan pa jud kaayog na ngabli ng mga restaurants, no? So lami jud kay tanan sila yan, di ba, Super Bob? Nood yun, no? Ug tungod dinhi mga kapuso, aduna mi na diskubihan nga kananan nga suwa kaayo alang sa susama niining mga panagtigom. Ani ang report. Dinhi sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo, nahimutang kining ancestral residence turned into restaurant nga dunay lamian nga mga dalit nga pagkaon. Duha kini ka mga panimay nga gihimong kan-anan. Apan aduna say function rooms alang sa mga dinaghang gatherings. Homey kaayo ang ambiance. Makarelax ka o siguradong mag-enjoy sa pagtagamtam sa lamiang pagkaon. Dalit nila ang mga healthy, affordable o comfort food nga perfect kaayo alang sa inyong get-together. Sa ilang bag-o nga balay, bestseller ang grilled baby back ribs, sizzling shrimp gambas, Spanish calamari, ug ham pizza. It's more of mga tapas, mga comfort casual food na ay outside na dining sa alfresco. Gidag sa kini sa ilang mga parokyano tungod sa kalami sa mga pagkaon ug sa kaanindot sa lugar. It's like a home-cooked eating place for us because it's very homey. It's very private, it's so quiet. The food are affordable and you can hang out when you're under stress. Gawa sa restaurants, aduna usab kini swimming pool nga bukas alang sa magpamilya ug magbarkada nga gustong maglingaw-lingaw. Bukas sila gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa tungang gabi. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.